sab siya mo tintal kang bisan kinsa. So it means to say that ang temptation dili gikan sa Ginoo. Diba? Dili na siya gikan sa Ginoo. It's coming from the enemy nga imong gipasulod sa imong kasing-kasing, buhat sa kangit-ngit nga imong gipasulod sa imong kasing-kasing, gialaw nimo ang kana nga tinguha, ang kana nga sala, hantod nga imo siyang nabuhat, and it result sa nga na-destroy ang imong kinabuhi. So unsay giingon, minahal kong mga igsoon nga siya, ayaw kamo palimbong. It's not coming from the Lord. Ang tanang maayo hingpit, nganong ingon man si Lord ani, ang tanang maayo hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maay nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkaus. Meaning walay dautan o dili mo sablig ang Ginoo og sala. Dili mo sablig ang Ginoo og pagkadautan, because ang kahatag sa Ginoo sa ato ini siya ang mga butang nga maayo, hingpit. Mao na siya ang ipadayag sa Ginoo. So kung ang resulta sa imo nakita karon is dautan, dili na gikan sa Ginoo. Kung ang resulta sa imong kinabuhi karon, it's because sa imong gibuhat nga sala, dili na gikan sa Ginoo. Gikan na sa kaaway nga imong gidakop. Sayang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. Yeah. So what we're gonna do? Diba? The purpose nga nang giluwas ta sa Ginoo is aron mahimutang matarong diya sa iyang atubangan. Yes, we are sinful, pero nag-offer si Lord og kapasayloan sa atong mga kinabuhi. So ang rason ni gusto ta niya luwason, ang gusto nato tuhan si Jesus Christ nga atong Savior, ato ang Ginoo, is aron nga magkinabuhi ta og matarong, aron nga malikayan nato ang mga pagtintal sa kaaway, aron nga dili na siya magpuyo sa atong kasing-kasing. Manang giingon yesterday sa message nga bulahan ang tao barog taliwala sa mga pagtintal mo, barog taliwala sa mga pagtintal kasi ang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya.